Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 35 hangtod sa 40. Ang giingon diri: sa pagkabuntag, ang mga maghuhukom nga Romanhon nagsugo sa mga opisyal sa kapulisan nga buhian si Pablo ug si Silas. Busa gipahibalo sa tinugyanan sa bilangguan si Pablo ug si Silas nga nag-ingon, gipabuhian na kamo sa mga maghuhukom ug lakaw kamo uban ang kalinaw. Apan miingon si Pablo ngadto sa mga pangulo, gipabunala nila kami sa atubangan sa mga tao bisag kami walay sala ug mga Romanhong lungsuranon pagayod. Unya ila pagayod kaming gipabilanggo ug karon buhian lang kami nila sa tago. Dili ka na mahimo. Kinahanglan nga sila gayong mga Romanhong maghuhukom ang muanhi dinhi ug maoy mo pagula kanamo. Gitaho kini sa mga pangulo sa kapulisan ngadto sa mga maghuhukom ug sa pagkadungog nila nga sila di ay si Pablo ug si Silas mga Romanhon nga lungsuranon, nangahadlok sila. Busa nangadto sila og nangayog pasaylo kanila, unya ilang gipagula sila sa bilangguan ug gihangyo sa pagbiya sa syudad. Busa nanggula si Pablo ug si Silas sa bilangguan ug nangadto sa balay ni Lydia. Gikakita nila didto ang mga kaigsuonan ug ilang gidasig sila ug unya namiya si Pablo ug si Silas. Sa atong teksto karon mga kahigalaan, murag lahi nga Pablo ang atong makita diri. Tungod kay murag makigbisugon man siya batok sa mga awtoridad. Atong mahinumduman nga sa miaging mga panghitabo, gipriso silang Pablo ug si Silas tungod sa pagpalayas ni Pablo sa demonyo nga nagulipon sa usa ka batan-ong babayi nga sulugoon. Kung nahinumduman ninyo ang pagtuo nato ni adtong miaging semana, kadtong demonyoha naghatag og abilidad sa maong batan-ong babayi sa pagpanagna. Ug gumika ni adto, nakasapi kaayo ang iyang mga amo. Apan karon nga gipalayas na ni Pablo ang demonyo nga nagulipon sa babayi, nawala na usab ang iyang abilidad sa pagpanagna ug wala na pud nakasapi ang iyang mga amo. Ug mao kadto ang hinungdan nganong gipadakop o gipapriso sa mga amo si Pablo ug si Silas. Imbis nga mupasakop sila sa tinuod nga Dios nga gimantala ni Pablo, mas gipili pa nila ang demonyo nga naghatag kanila og sapi. So gidakop si Pablo ug si Silas, gikulata sila og duro, gigapos ug gibilanggo. Apan milihok ang Ginoo,
Sa dihang nagampo sila og nagdayeg sa Ginoo sa alas 12 sa tungang gabi, milinog ug kusog kaayo ug nangatangtang ang tanang gapos sa mga binilanggo ug nangaabli ang pultahan sa bilangguan. Ug ang tinugyanan sa bilangguan maghikog na unta tungod kay gikaingon man niya nga nanglayas na ang tanang mga piniriso. Apan gipugngan siya ni Pablo tungod kay kumpleto pa man ang mga piniriso, wala may nanglayas bisag usa. Ug sa laktod nga pagkaistorya mga kahigalaan, gisangyawan ni Pablo ang hepe sa bilangguan, lakip na ang iyang panimalay ug niadtong gabhiuna nahimo silang magtutuo ni Kristo. Ug dayon gibautismuhan sila ni Pablo. Karon klaro kaayo nga nagmadaugon ang buluhaton sa Ginoo bisan pa sa bugat nga panghitabo. Naluwas ang Philippian jailer gumikan sa paglihok sa Ginoo didto sa bilangguan ug mao kadto ang naabli nga pultahan aron ang ebanghelyo nakasulod sa panimalay ni adtong maong tinugyanan sa bilangguan. Apan nganong mura man og fighter si Pablo sa atong teksto karon? Alang sa iyang katungod isip Romanhon nga lungsuranon o Roman citizen. Kayang mga Roman citizen man gud ni adtong panahona mga kahigalaan, ginadiling aristuhon og pirisuhon kung walay insaktong hearing. Samot nga ginadili ang pagpakulata sa usa ka Roman citizen ni adtong panahona. Apan si Pablo nga Roman citizen, basta-basta na lang nilang gipakulata og gipabilanggo. Paminawan ninyo ang bersikulo 37. Ang giingon diri, apan miingon si Pablo ngadto sa mga pangulo, gipabunalan nila kami atubangan sa mga tao bisag kami walay sala ug mga Romanhong lungsuranon pagayod. Unya ila pagayod kaming gipabilanggo ug karon buhian lang kami nila sa tago. Dili ka na mahimo. Kinahanglan nga sila gayong mga Romanhong maghuhukom ang muanhi dinhi ug maoy mo pagula kanamo. Sumurag nanimalos paminawon si Pablo ani nga passage mga kaigsuunan, which is murag kontra sa gitudlo ni Jesus sa Matthew chapter 5 verse 38 to 42. Nga dili kuno nato balusan og dautan ang nagbuhat kanato og dautan. Well, kung taphaw lang ang atong pagsabot niini nga teksto, mura og nanimalo si Pablo. Apan dili mga kahigalaan, kung pamalandungan nato og duro ang tibuok panghitabo, makita nato nga nahailalom gihapon sa Dios non nga kaalam ang gibuhat ni Pablo ni adtong tungura. Mao nga adunay duha ka punto ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, nganong wala man ni Pablo gigamit ang iyang katungod isip Roman citizen ni adtong gidakop pa siya. Ikaduha, nganong gigamit naman niya karon ang iyang katungod isip Roman citizen human sa tanang panghitabo. Mao kini ang tubago nato sa atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Mudangat na kita sa unang punto. Nganong wala man ni Pablo gigamit ang iyang katungod isip Roman citizen ni adtong gidakop pa siya. At least wala na unta sila kulataha, wala na unta sila bilanggua pa. Well, matud pa ni Matthew Henry, wala gigamit ni Pablo ang iyang katungod isip usa ka Romanhon nga lungsuranon nga pwede ra baya unta niyang gigamit. At least mapugnan pa unta ang pagdakop, pagpabunog ug pagpabilanggo kaniya kung iya pagkatong gigamit. Apan wala niya kadto gigamit. Aron walay makaingon nga mitalaw siya sa pag-antos alang sa kamatuoran nga iyang giproklamar. Gisunod lang ni Pablo ang giingon ni Jesus sa Matthew chapter 5 verse 11 to 12 nga nag-ingon, bulahan kamo kung biay-biayon og daog-daugon sa mga tawo ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Pagkalipay og pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Apan bisan pa og unsa ang rason ni Pablo sa iyang wala paggamit sa iyang katungod isip Roman citizen mga kahigalaan,
nagtuo ko nga gipugngan siya sa balaang espiritu sa pagbuhat niini. Tungod kay pinaagi man gud sa pagkabilanggo ni Pablo ug ni Silas, naluwas ang tinugyanan sa bilangguan, lakip na ang iyang panimalay. So kabubuton gayud di ay sa Ginoo nga magkahibalag si Pablo ug ang tinugyanan sa bilangguan, ug kung wala pa na bilanggo si Pablo, wala maluwas or wala masangyawi ang tinugyanan sa bilangguan. Kinahanglan gayud nga makasinati sila og dili makatarunganon nga paglatos, pagbunog ug pagbunal ug pagkabilanggo aron matuman nila ang kabubuton sa Ginoo sa pagluwas ni adtong tinugyanan sa bilangguan ug sa iyang panimalay. Ug di ba mga kaigsuonan, klaro man kaayo ang giingon sa Roma kapitulo 8 bersikulo 28 nga sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Mao kini ang saad sa Ginoo. So bisan og bugat ang mga panghitabo nga atong giatubang, nagsaad ang Ginoo nga musangpot gayud kining tanan alang sa atong kaayuhan, alang sa paglambo sa atong pagkabalaan ug paghimo kanato nga mas liwat sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Apan ang ikaduhang punto, nganong gigamit naman ni Pablo karon ang iyang katungod isip Roman citizen human sa tanang panghitabo. Again, alang sa taphaw nga pagsabot sa nahitabo, mura og gitudluan ni Pablo og bugat nga leksyon ang mga maghuhukom nga Romanhon. Pinaagi sa pag-require kanila nga mangayo sila og pasaylo kaniya atubangan sa publiko. Tungod kay illegal sila nga gidakop, illegal sila nga gipakulata atubangan sa mga tawo ug gibilanggo. Mao nga kinahanglang publiko usab nga mangayo og pasaylo ang mga maghuhukom nga Romanhon aron mabayran nila ang ilang sala. Apan mao ba gayud kadto ang motibo ni Pablo, mga kahigalaan? Sa gikaingon ko na, dili kadto ang ilang motibo. Tinuod nga naulawan ang mga maghuhukom nga Romanhon iadtong tungura. Napugos gayud sila og pangayo og pasaylo kang Pablo ug kang Silas atubangan sa daghang mga tawo. Apan dili gayud kadto ang tumong ni Pablo nga mapakaulawan sila. Pakapin na lang to nga consequence sa ilang gibuhat. Ug isip pagpamatuod nga wala gayud sila'y tuyo sa pagpanimalos, pwede ba yaunta silang mupasaka og kaso batok ni adtong mga maghuhukom nga Romanhon gumikan sa ilang pagsupak sa balaod sa Roma? Dako gayud unta kaayo ang silot nga ilang atubangon, patyon sila ug kuhaon ang tanan nilang katigayunan. Apan sa dihang nangayo na og public apology ang mga Roman judges, gidawat nila ang pangayo og pasaylo, pasaylo sila ni Pablo ug ni Silas. So unsa ba gayud ang hinungdan nganong gipapangayo ni Pablo og public apology ang mga Roman judges ni adtong tungura? Well, atong tubagon kana nga pangutana pinaagi sa laing pangutana. Unsa kaha no kung wala tubuhatan ni Pablo nga mihawa na lang sila ni adtong maong syudad sa hilom nga walay public apology nga nahitabo? Unsa na lain hunahunahon sa mga tawo didto nga sad-an gayud di ay silang Pablo, apan gihatagan lang sila og pabor sa gobyerno mao nga nabuhian. Kinahanglan gayod nga malimpyuhan ang dungog nilang Pablo ug ni Silas ni adtong syudara aron dili mapugnan ang buluhaton sa ebanghelyo. Mao nga gigamit ni Pablo ang iyang katungod isip Roman citizen ug gi-require niya nga mag-public apology ang mga judges kanila. So dili personal ang rason ni Pablo kundili ministerial. Usbon ko, dili personal kundili ministerial. Tanawan ninyo ang kinatibuk ang larawan, mga kahigalaan ni adtong maong panghitabuah. Kadtong publiko nga pagpangayog pasaylo sa mga maghuhukom kang Pablo ug kang Silas, sigurado gayod nga nakapalig-on sa mga bag-uhay pa lang nga nakabig ngadto kang Kristo ni adtong syudara, sama kang Lydia ug sa iyang panimalay, ug sa tinugyanan sa bilangguan ug sa iyang panimalay,
nga ila gayong nasuta nga dili gayo di ay sad-an silang Pablo ug si Silas. Ug dugang pa, kadtong gi-require ni Pablo nga iskortan siya sa mga maghuhukom pagawas sa bilangguan, usapod kadto kapamaagi nga dili na pagalutuson pa ang bag-uhay pa lang nga natukod nga simbahan didto sa Filipos. It certainly would place the believers in a far more secure position before the officials and before the people. Ang opisyal nga public apology ug dayag nga pagsulbad sa kaso naghatag usab og dignidad sa ebanghelyo ug sa simbahan sa mga magtotoo. Ang simbahan didto sa Filipos duol gayud kaayo sa dughan ni Apostol Pablo. Kung inyong basahon ang iyang sulat ngadto sa mga taga Filipos, kini tungod kay ang pioneering members didto usa ka adunahan nga babayi ug ang iyang panimalay, usa-usab ka sulugoon nga babayi nga kanhi giyawaan apan karon gawasno na ug kadtong tinugyanan sa bilangguan ug ang iyang panimalay. Tinuod gayud nga gamiton sa Dios ang mga huyang niining kalibutana aron pakaulawan ang mga bantugan ug inila. Napakaulawan ang mga maghuhukom nga Romanhon niadtong tungura. Mao kadto ang hinungdan nganong gigamit ni Pablo ang iyang pribilehiyo sa iyang pagka-Roman citizen aron marespetuhan ang ebanghelyo ug mapalig-on ang iglesia. Dili personal ang rason ni Pablo mga kahigalaan, kundili ministerial. Alang lamang gayud sa himaya sa Ginoo ang iyang motibo. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Una, unsa ba gayud ang gisugo sa Ginoo kanato kung makasinati kita og dili makatarunganon nga pagtratar sa mga katawhan? Well, ang giingon sa Biblia, kinahanglang ipatigbabaw nato ang pagka mapainobsanon, ang kalumo ug kalinaw kung adunay mga mubiay-biay kanato. Magpailob gayud kita aron dili mapakaulawan ang ebanghelyo. Atong basahon ang Mateo kapitulo 5 bersikulo 38 hangtod sa 42. Ang giingon diri, nakadungog kamo sa giingon kaniadto, mata bayrag mata ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw balusi ang nagbuhat kaninyog daotan. Kung sagpaon ang imong tuong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong sapot nga pangilalom, ihatag usab kaniya ang imong sapot nga pangibabaw. Kung may mamugos sa pagpakuyog kanimo og balig 1 ka kilometro, himua kining 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og 1 ka butang, ihatag kini kaniya ug ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Mao kini ang gitudlo ni Jesus niadtong tungura. Prinsipyo na gayud kini sa Biblia mga kahigalaan. Paminawan ninyo ang Panultihon kapitulo 15 bersikulo 1 ug 18. Ang giingon diri, ang malumong tubag muhupay sa kasuko, apan ang sakit nga tinubagan mupasilaob niini. Dayon ang giingon sa bersikulo 18, ang pagkadali rang masuko maoy makaingon sa panag-away, apan ang pailob maoy makadalag kalinaw. So, general principle na gayud kini mga kahigalaan nga ipatigbabaw gayud nato ang kalumo pagka mapainobsanon ug pagpailob kung adunay mubiay-biay kanato. Hinaot nga ang atong testimonyo pagagamiton sa Ginoo aron mahumok ang kasing-kasing sa mga katawhan. Ikaduhang aplikasyon, kanus agayod ang ayan natong gamiton ang atong katungod ilalom sa balaod sa gobyerno. Well, bisag ang Biblia nag-require kanato nga magpaubos ug magpailob kung makasinati kita og mga paglutos ug pagpasakit gikan sa mga tawo. Aduna gihapoy mga okasyon nga kinahanglang gamito nato ang atong katungod ilalom sa balaod sa gobyerno. For example, kung apektado na ang atong dungog isip Kristohanon ug mapakaulawan ang ngalan sa atong Ginoo gumikan sa mga tumo-tumo nga isyu bato kanato, kinahanglan gayud nga buhato nato ang tanan
aron ma-repair ang atong dungog. Kung mahimong mukiha kita or mukaso or mugamit og abogado aron lamang malimpyuhan ang atong testimonyo, malimpyuhan ang atong dungog, ato kining buhaton tungod ug alang sa atong testimonyo ingon nga mga katawhan sa Ginoo. Pwede ra natong isakripisyo ang atong mga personal nga interest. Example, na inangilad nato ug nakadispalko sa atong kwarta. Dili man ka makasala kung kasuhan nimo ang nakadispalko sa imong kwarta, kay katungod man na nimo. Apan naay mga higayon nga sige na lang, ang Ginoo na ang bahala ni anang tawhana. Dili na nato pagubuton pa ang sitwasyon, magamping na lang next time nga dili na ta mailad. Karon ang buti pasabot ba, pastor, nga itugot nato nga ang mga abusado magmadaugon? Well, mga kahigalaan, sa gikaingon ko na, wala man nagdili kanato ang Biblia sa pagpanalipod sa atong kaugalingon. Bisan man gani si Pablo, gigamit niya ang iyang katungod isip Roman citizen ni adtong pasakitan na pud unta siya sa laing higayon. Pila ka tuig ang milabay gikan sa atong teksto karon. Gani, gigamit niya ang iyang katungod isip Roman citizen aron ang emperador nagayod sa Roma ang muhiring sa iyang kaso. Apan kadtong tanan mga kahigalaan, ilalom gihapon kadto sa pagdumala sa Ginoo tungod kay kabubuton man sa Dios nga makaadto si Pablo sa Roma aron sa pagwali sa ebanghelyo didto. But generally, ang prinsipyo nga gitudlo sa Biblia mga kahigalaan mao ang nahasulat nga alang kanako ang pagpanimalos, nag-ingon ang Ginoo. Ang Dios di ay ang manimalos alang kanato. Trabaho na niya mga kaigsunan. Pila na kahigayon no nga giiluga nato ang Ginoo sa iyang trabaho tungod kay gibutang man nato ang pagpanimalo sa atong mga kamot. Sala kana higala ug kinahanglang hinulsulan nato kana nga sala. Ang Ginoo mo'y mopanalipod kanato, ang Ginoo mo'y manimalos alang kanato. Ikatulo nga aplikasyon. Kinsa ang nanginahanglan og pagdasig? Si Pablo ba o si Silas? Of course. Siyempre, nag-antos gud sila og gipasakitan bisag wala sila'y sala. So nanginahanglan gayud sila sa pagdasig aron sila magpadayon sa buluhaton. Apan bisan pa niana mga kaigsuonan, naagihapon sa kasing-kasing ni Pablo ug ni Silas nga dasigon ang uban. Bisan pa sa kasakit nga ilang nasinatian. Paminawan ninyo ang bersikulo 40. Ang giingon dire, busa nanggula si Pablo ug si Silas sa bilangguan ug nangadto sa balay ni Lydia. Gikakita nila didto ang mga kaigsuonan ug ilang gidasig sila ug unya namiya si Pablo ug si Silas. Grabe no? Sila pa ang nagantos, sila pa ang nagdasig sa mga kaigsuonan. Najud ko'y asawa sa pastor nga akong nailhan, si Dr. Ofelia Martinez. Asawa ni Pastor Nene Martinez sa Redeemer's Covenant Bible Church sa Cebu. Gikuha na siya sa Ginoo ni adtong miaging bulan tungod sa stage 4 nga colon cancer. Apan sa tulo ka tuig niyang pakigbisog batok sa cancer, sa wala pa siya kuhaa sa Ginoo, siya pa man hinuon ang midasig sa mga kaigsuunang magtutuo. Akong basahon ang iyang text message sa mga kaigsuunan sa pagtuo. Ang giingon diri ni Dr. Ophelia, I'll take this opportunity to thank our God for the prayers of the brethren in many different churches on my behalf. It's stage 4. So nagbalita siya sa mga kaigsuunan nga stage 4 ang iyang cancer. The Lord continues to sustain me physically, emotionally, and most of all spiritually. I'm just blessed. This trial is not condemnatory. It is a trial coming from a loving Father. So, bisag naa siya sa pagantos, iyang giilang ang iyang pagsulay nga nasinatian gikan sa mahigugmaon nato nga amahan. Ang giingon pa niya, please continue to pray that the Lord will be pleased to lengthen my days. Ug mikabat biapon og tulo ka tuig, adisir siya gikuha sa Ginoo. So gitubag sa Ginoo ang iyang mga pagampo. And for my family who will be left behind. So iyan ang gikondisyon ang iyang una-una nga kuhaon na gyud siya sa Ginoo.
But whatever it will be, that the Lord will continually be glorified. Please pray that through this sickness of mine, I will be sanctified and be more Christ-like, and lost sinners will be saved. Let us not be dismayed. Siya pa ang nag-encourage sa mga katawhan. Let us not be dismayed. Dili kuno kita madismaya. Let's press on. There is a lot yet to be done for the kingdom of our dear Savior who shed His blood for us. I love you all. Please also pray with us in our decision making for future steps to take. God bless you. So nakita ninyo mga kahigalaan nga taliwala sa pag-anto sa atong igsuon nga si Dr. Ofelia gumikan sa sakit nga cancer. Ang kahimayaan gihapon sa Ginoo ang iyang gihuna-huna ug ang pagpadasig gihapon sa mga kaigsuonan ang iyang priority. Lahi ra gayud ang attitude sa mga katawhan sa Ginoo kung makasinati og mga pag-antos. Dili susama sa mga tawong walay Ginoo. Nga kung nindot ang dagan sa ilang kinabuhi, dili man ang Ginoo ang ilang gipasidunggan, kundi ang swerte ang ilang gipasidunggan. Dili gayud makapasalamat sa Ginoo gani. Apan kung dunay problema nga moabot, abtik gayud kaayo nga mobasol sa Ginoo ug mopasumangil kaniya isip unfair ug walay pakabana. Tinuod gayud ang giingon sa Roma kapitulo 8 bersikulo 7. Nga ang unod nun nga hunahuna nagdumot sa Ginoo, dili magpasakop ug dili gayud makapasakop sa iyang mga sugo. Ikaw baka na higala paghinulsol sa imong sala ug dangop kang Kristo. Andam siyang mopasaylo kanimo, andam siyang muluwas kanimo, tuuhi ug saligi ang iyang dugo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo, isip basihan sa imong kapasayloan. Buhata kini karon na dayon tungod kay unyang taod-taod basin og ulahi na ang tanan. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Sabado alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa Kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa Kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y
sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.